Tara! O mga kaposo, ano yung sa estudyante nga may lilahi nga talento sa pag-makeup? Usa nini ang illusion makeup nga misugod na usab og kasikat karon sa social media. Atong ilailahon ang usa sa mga adunay abilidad nga makahimo niini. Atong sayran pinaagi niining report. Kini ang gitawag nga makeup illusion. Misikat kini sa social media tungod sa makailad nga porma sa usa ka dagway. Gani kining usa, susama sa usa ka tawong nagmaskara pero giduwaan og giartihan lang, pinaagi sa pagbutang og makeup. Ang unique nga klase sa pag-makeup, pipila lang sa mga kayang buhaton ni James Guadia nga taga Liloan, Cebu. Gibase og mikuha siya og inspirasyon sa mga international makeup artists. Through internet, social media, YouTube. Our inspiration is James Charles, mga Hollywood YouTuber. Wala miagi og workshop si James og nakuha lang niya kining tanan pinaagi sa pagtanaw og video sa YouTube. Pinaagi usab sa iyang skill sa pag-makeup. Mukita siya usahay og 8,000 pesos og pinakagamay 2,000 pesos. Ako lang saligan sila mga makeup ilahang nasa mga pangapilan, so ako ilahang pangwaon as silang makeup artist. Sa iyang abilidad, siya na mismo ang mupalit sa iyang mga gikinahanglang gamit. Fourth-year college na karon si James ug sagad siya mga client, mga estudyante. Ang iyang amahan nga nanarbaho isip caretaker sa usa ka bodega nalipay ra usab tungod kay pinaagi sa skills sa iyang anak ni menos na lang ang ilang gastuhan sa pagpaeskwela kang James. Okay raman kay makatabang po siya. Diri sa family. Na say kuan mohatag man palitog mga sudan na. Matag usa ka nato adunay kaugalingong talento. Matud ni James nga ato kining palambuon kay mauna-unya kini ang makahatag kanato og dakong oportunidad. Uban ni Lian Sinkulan og Jovel Obiso, Luan Merondina, Balitang Bisdak.